Pagkuha na magbahaw dira kay ubani ko niyo sa pagkilaw sa perting pagkadaghanan sa among kinilaw og perti pong pagkadaghanan sa sili, pero kung sili man ang iskutan kaning babas akong kauban sisiw na sila kay sili ang kinaon ani. So mga tats, what's up sa inyo no? May buntag, siyempre kabalo naman mo kung asa tapadulong basa buntag sa iyo dito jud sa atong trabuan, pero bago na tan-awa ang akong kauban na nawag na sa kwa og kinilaw. Tan-awa kung unsa gigunitan ang bunggok kay kilaw na daw namo. Dugay do ko naabot mo na pagdali dog saka diha kay amo dong kilawon. Pero bago ta mo saka mga tats, ato sa ipakita sa inyo ang kanindot sa atong kabuntagon dira kay naay grasya sa atong atubangan no sama ani ka prisko mga tats. So mao jud ang grasya kada buntag nga ato masugatan dira. Og karon ato nang sakaon ng bangka kay gitawag na lagi ta sa atong amigo samtang naglakaw-lakaw ko mata nakapahuman na des lag isa ka bangag mo nang wala des sila dira kay tuwa des sila sa likod og nakita ko ni Pandisal mo nang ato na labong gitira para masudlat pod ang atong tiyan. Matas pasensya na mo sa atong tingog nga medyo pagaw kay nganuman straight na kog isa ka semana sigig voice over og mo ni matas padayon na ta sa atong trabaho no moadto ta sa likod kay tuwa sila dito naghinabuay. Siyempre maghinihini lang tag-agi diya kay basig mahulog ta na mauban jud ang cellphone og mo na matas ila ding gihabo ang asbakan perting pagkagamayan no tan-awar gud nako unsa ka gamay sa bangag halos dili masulod ang bodigero. Kini nga isda matas gamay na lang ang nabilin ani no murag duha na lang ni kabanyera mo naghihinay-hinay niyag pagawas og nakakita po sa pinakadako nga puyo tan-awang puyo matas perti ra maglami iskabitsyon ni mao ni giniingon nga tilapia sa lawon. So ingana ang trabaho sa bodigero mga tats no dili jud lalim kay nganuman simple lang na tan-aw nimo nagtrabaho pero perting pagkabugnawa sa tubig ana kay bloki-bloki ang gibutang ana mo nang mangayo po na sa tubig inigsaka niya kay perting pagkabugnawa. Og gisugdan na nako sa pagtigom ang swasid matas kay amo na nang kilawon no mao nang giinan nako ang akong kauban kung naa kay magkita nga swasid ihatag sa kuha kay atong kilawon. So mutigom tagbali pulo lang kabuok dia pero nananghid na ta sa mananagat anak matas disod pud magbutbuot nga wala ta nananghid no kay sila bi ang nahago ana. Og diretsyon na ta matas no nahuman na og kilaw mao nang giyabo na sa akong kauban dira tan-awa kung unsa kadaghan ang kinilaw matas og ang sili tan-awa kung unsa kadaghan. Pero kung gutom ang iskutan matas dili na ka makununo ng halang no basta jambol gani niya magilog-ilog pa jud mo makaingon na lang pug ka na pa diha. Mao nang kamo nagtan-aw dira sa bayimi sa grasya nga naa sa mga atubangan no kay perting pagkalamia sa kinilaw nga with pipino with sili og ang suka nga perting pagkaasluma. Siyempre mga tas pares po ng bahaw dira no kay lisod po nga kilaw tanga walay bahaw mo nang ato na nang birahan karon og tan-awa ang atong kinilaw matas kung unsa kadaghan sa sili gibutang hapit mahurot ang tunga sa baso. Mo giingon nga perting pagkadaghan ng sili perting man pug pagkalamia kay sige ingon halang sige mapugpunit di ba matas mabusog na lang ka madugay og matingala na lang pug ka nga ang kaha hapit na mahurot. Kaya to matas daghang salamat sa bag-ong sulod nga nagpalo sa tuano sa nag-share sa tong video nag-comment diha sa nagtan-aw kadunay sa tong video daghang salamat sa inyo og katong nag-comment sa akong video nga wala na ko ma-reply osbon nako sorry jud kaayo kay ubay-ubay na jud mo. Og mobalik na ta sa atong kinilaw matas gikuha na lang nako ang kaha kay wala na kinilaw suka og sili na lang ang nabilin tan-awan ninyo kung unsa ang nabilin diha di ba og daw na. Grabe ka halang matas. Oh. Halang pero urot gihapon. Ako ba nasa na na. Grabe sili. Di makayang sili oh.